Niadtong Abril 27, 1995, napulo kami nga mga diakono nga naordinahan sa pagkapari aron pag serbisyo sa Archdiocese sa Sugbo. Niadtong panahon na adunay programa ang si kanhi Arsobispo sa Sugbo, Ricardo Cardinal Vidal, ngang mga bag-ong pari ipadala sa misyon. Munang gitawag ang mga bag-ong pari niadtong panahon na nga mga mission priests. Unya dunay usa ka bulan nga training. Human sila makahibalo kung asa sila ipadala, kasagaran mga bag-ong parokya aron mutabang sila pagtukod sa BEC, kanang Basic Ecclesial Communities. Panahon sa usa ka bulan nga training, gibahin-bahin mi tagtulo ka pare ang usa ka grupo. Nya doon na po'y duha ka mga laiko nga gikan pod sa parokya kun diin mi maghimo sa among misyon. Human gyud sa maong training, mo report nami dito sa parokya. Usa ako sa tulo ka pari nga na-assign dito sa parokya sa Tapilon, Daan, Bantayan sa norte. Ang ilang patron San Miguel Arcangel. Bag-o pa lang yun mong parokya, ang parispes dito, siya pagay unang pari, no, nga na-assign dito. Nagpatabang siya na mo aron pagtukod sa BEC. Pila istorya, gi-assign mi niya og lain-lain nga mga lugar, lain-lain nga baryo nga sakop sa parokya. Nya gibahin-bahin mi, gibutang mi og mga gipapuyo mi usa ka panimalay. So laing lugar, laing panimalay, no? Laing baryo. Hantud naabot gani mi sa isla sa Carnasa, dan bantayan nga sakop man na sa maong parokya. Ang akong experience yun, natong higayon na magkaigsunan nga, kana bitang bag-o pa ming pari, niya bag-o pa ang parokya, grabe kay ang mga tao sa ilang kasibot o kadasig. Grabe kayo ang ilang pag-welcome na mo, ang ilang pagdawat na mo ba, no? Gani, pagpuyo na mo sa mga balay-balay, ilan nang arrange daan. Kung asa mi mamahaw, asa mi maniud to. Usahay na pag gani pakapinan pag asa mi musnaks. Nya manihapon na sad mi. Nya atong tungura, tay mi makaito nga abundansya pa kaayo, no? Mayong panahon ang kasagaran gud sa panginabuhi dito mga isda. So daghang kaayong isda ba? So, mamahaw mi, abunda na kayo, sinugba, tinula, no? Nya, paniud to, mo, gihapon, ay sinugba, tinula, lain-lain lang kong klase sa isda. Hantod sa panihapon, usay snacks na mo, sinugba, tinula, gihapon, no? Mo to nga, pilag mi ka, sa kasimana, sa ka lugar, wana nihangyo na mi, oy, sa mga tao dito nga, pwede, di lang kayo sa inyo, daghanon kayo, papakaon na mo. No? Makigsunan, ako ning gipaambit ninyo nga kasinatian, kay kasinatian kini kabahin sa pagka mabiabihon ba. Kanabitang hospitality. Giingon nga the call to be hospitable is part of the call to discipleship in the following of Christ. Ang pagkamabihon, kabahin di ay na. Sa tawag nato, isip mga tinunan ni Kristo. Ang tulo ka mga pagbasa karon ning ikaw napulog unom nga Domingo sulod sa tuig, naghisgot, nag-highlights kini sa crucial kaayo nga mga elements sa true hospitality, ang tinuod nga pagka maabi-abihon. Una,
Diha sa unang pagbasa, gikan sa basahon sa Henesis, atong nadungog ang inspiring kayo nga story ni Abraham ug ni Sarah. Nga matud pa, nag-abi-abi sila sa 3 ka tawo nga di nila kaila. Apan matud pa sa mga batid sa Biblia, ang tinuod adto 3 mao ang Ginoo ug 2 ka anghel. Sa saysay sa istorya, init kay tong adlaw. Di parehong adlaw no, nga perti kay ulan, nagbabaha gud no, pero katong panahon na init kaayo. Si Abraham didto sa ilahom sa kahoy ni Mamre, manisigutan no. Kung ang Biblia magisgot na gani og tawo nga nasa ilahom sa kahoy, pasabot-an na una nagampo, nakig-istorya sa Ginoo. Sumuto ang gibuhat ni Abraham, nga miabot tong 3 ka tawo. Nga ilang giabi-abi, no? Gipadayon, no? Gani gipahimasa kay kustumbre man na nila, no? Gikan sa biyahe taga og tubig aron maka panghimasa. Nang basulod sa balay, nga giandam si Sarah og pagkaon, nagkaon sila, no? Apan atong himduman, nga niadtong higayuna, si Abraham ug si Sarah way anak. So makaingon ta ba nga naa sila sa posibilidad nga nagkatiurok sila diha sa ilang kaugalingon bitaw nga kakulangan. Posible gani nga naigibati nila nga self-pity. Posible gyud nga ma-overlook nila, dili sila makabantay nga duna diay naabot nga mga bisita. Apan lahi ang nahitabo. Ilang giabi-abi ang 3 ka tawo. Unsa may elemento niini diya sa pagkamabibihon. Kanapitang pagkamabibihon makigsunan nga nagagikan sa atong suod nga relasyon sa Ginoo. Kasuod sa relasyon ni Abraham ug ni Sarah sa Ginoo. Una diha sa pagkamaampuon. Ug ang pagkamabiabihon ni Abraham ug ni Sarah, gikan silang suod nga relasyon sa Ginoo, gitugbangan ug pagkamanggihatagon sa Ginoo. Di ba? Gisultian dayon si Abraham ngiyang asawa, human sa katuig, makabato na sila og anak. Makigsunan, makapamalandong taba, kung suod gani atong relasyon sa Ginoo, bisan dili pata mangayo sa Ginoo sa atong panginahanglan, ihatag na sa Ginoo. Nangayo bagod sila dinhi sa tao, o sa 3 ka tawo nga matupa usan ini Ginoo nga maka-anak sila, ayaw nga sila makaila. Ginoo ba dito, no? Apan, usak ka manungdanong kay punto nga magikan sa tong pagtuo, mao, nga kung suod gani atong relasyon sa Ginoo, bisag dili pa ta mangayo sa atong panginahanglan, ihatag kana sa Ginoo nato. Usa ni ka elemento nga mahinungdanon kayo diya sa atong pagka-maabi-abihon. Ang ikaduha nga punto o elemento makigsunan sa tinuod nga hospitality o pagka-maabi-abihon, kining giingon bitaw ni San Pablo, siyang sulat ngadto sa Kolosas, nga diha sa pagpangalagad sa atong Ginoong Jesucristo, kabahin yun niini ang pag-antos. Kay kining atong pag-antos, pag-ambit lamang ni sa nagpadayon nga pag-antos ni Kristo alang sa atong kaluwasan. Muna makaingunta nga
ang matinud-anon nga pagkamabiyabihon, challenging kayo, demanding kaayo. Di lang pwede nga magabi-abi ta, depende lang sa atong mood, ganahan ta, gusto ta. Kung dili kining pagkamabiyabihon, giingon ni nga espiritu ni sa kasing-kasing nga nakakita kanunay sa tinuod nga panginahanglan sa atong isig katawo. Na pwede, wata mag-expect nga na detay bisita, na imo abot, na tay matagbuan, na doon ay panginahanglan, atong mapakita gihapon atong pagkamabiyabihon. Kay usahay manggod, kining atong pagkamabiyabihon usab, magdebit si bansad no, sa atong mood. Makita nato ang pagsakripisyo, pag-antos, no? Diha sa pagka-mabiyabihon. So diha sa realidad sa hospitality, naagyoy pag-antos. Ikatulo nga elemento makigsunan, kining nahitabo, makuha na to sa nahitabo sa Ebanghelyo karon, gikan ni San Lucas. Matod pa, si Jesus, samtang nagparayon siya panaw, kita siya babae, meto siya sa balay nila ni Marta ug Maria. Nagyabi-abi siya ni Marta, da siya igsuon nga si Maria, no? Nagyabi-abi niya, nagatubang yun niya. Busy kayo si Marta sa buluhaton, sa pagpangandam, no? Sa kusina siguro, sa pagkaon. Apan si Maria, diha lamang nagyapungad at tubangan ni Jesus. Makaigsunan, unsa may mensahe ni ini, niino man si Jesus nga, ay kanimo Marta, busy kay ka sa unsang buluhaton. Apan si Maria nakita sa labing maayo, ug di kini makuha gikan niya. Ang mensahe makaigsunan nga, kinanglan man ta maabi-abihon, apan dili kini igo. Kinanglan nga destong pagkamaabi-abihon, anaagyod ang real nga presensya sa atong bisita. Kay pwede manggod ta magmabi-abihon, apan ang ato lamang gipadako ang atong kaugalingon nga ego. Kaya bang mag-abi-abi ta, kay gusto ta pasidunggan, gusto ta mailado, gusto ta ingnon nga bililhon ta sa uban, apan wala day kita diya sa real nga presence sa atong giabi-abi. Makaigsunan, atong duman tulo ka butang diya sa tinud-anay pagkamay-abihon. Una, kasuod sa Ginoo. Una, ang pag-antos, kabahit sa pag-antos ni Kristo. Atong masinati itong pag-abi-abi, itong sikataw. Ikatulo, na anaagyod kita sa presensya sa itong Ginoo. Itong pag-abi-abi nga itong isig katawo. Kana bitang makaingon ta makaigsunan ba, matud pa ni Saint Benedict, nga mag-abi-abi tas itong isig katawo, kay kana siya other Christ. Sa ito pa, antong pag-abi-abi, tungod kay ato siyang gitanaw nga atong hinigugma. Makaigsunan, si Santa Ana, inahan sa Mahal na Birhen Maria, lula sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagka-mabi-abihon, murag wider kaayo kung atong tan-awon. Nga naman, kay inahan ko siya sa Mahal na Birhen, lula siya sa itong Ginoong Hesukristo. So diha siyang pagka-lula,
Anahagyod ang iyang mainiton diya sa iyang pagkamaatimanon, no? Sa katawhan, no, di lang kutob diha sa iyang pamilya, uli sa katawhan. Ang iyang relasyon sa pagigsuod, relasyon sa gugma, pagbati, lapad kaayo. Ug niabot ni siya dinhi nato ron. Kay siya man ang atong patrona dinhi sa parokya. So usa ka butang atong mapamandungan ni Santa Ana ang iyang pagkapatrona sa mga lula. Pila man dinhi ron naron sa kasalugan nga mga lula. Palihog kuno isa sa inyong kamot. Mga lula be? Murag maulaw man mo siguro inong lula. Pila ka buok lula? Gamay-gamay ra. Atong hatagan sa masimpagpag be ang mga lula nga diya dinhi karon. Doon ay usa ka bata nga masusupa lang siya, namatay ang iyang mama. Mo nga niya ang iyang papa milarga dito sa syudad kay manarbaho aron doon na siya ikapalit og gatas para sa iyang anak nga nagmasuso. Ang bata nga nagmasusupa nga wa nay mama gibilin dito sa iyang lula. Ang mama sa iyang mama. So nagatiman niya, iyang mga tiya, na ang iyang papa magpadalag kwarta para mapalit og gatas. So kining maong bata dito ginagtubok siyang lula. Hangto na eskwela siya, elementary, high school, college, nahuman siya college. Ang iyang lula pertigyud ka reliyosa. Kay daghan kay kapunungan nga giapilan. Gitawag to siya og biyata sa simbahan. Gani nahibaw-an gyud sa maong bata pagkadako na niya kasabot na siya bisan na ang iyang ngalan nagikan sa sa iyang lula. Ang lula ginagbuot ba? Kaya itong panahon na unta, kasagaran nga basihan sa ngalan sa bata nga bunyagan, basihan man ang almanaki. Santos nga sangay. Apan ang gingalan sa bata, gibase sa una, sa kapunungan nga giapilan sa iyang lula sa Cupadia de San Jose. Ikaduha, duha may ngalan sa bata, gibasihan sa iyang lula, kay na amazed kay siya ba o sa nahitabo sa unang martir. Kailan mo kisay unang martir? Diakono? Si Esteban. Muna ang ngalan niya, in English pag yun, ang ngalan sa mga bata, Joseph Stephen. O kining mong bata, muning nagwali karon sa inyong atubangan. Produkto sa akong lula. Makaigsunan ang pagka mabiabihon hiyas nga Diyos nun. Hinautunta nga mahimo kining kabahin sa atong kinabuhi sa pagtuo, maghatag kining paglaom kanato atong panaw nga Kristohanon. Kay kinahanglan gyud ta karong panahon na ning maong hiyas atong pamilya, sa simbahan o sa katilingban. Mituo man kita makaigsunan nga bisag challenging o demanding kaayo ang pagkamabiabihon, dili gyud ta pakyason sa Ginoo, dili gyud ta niya hikalimtan.
Hinauta makigsunan, ning pabadayon nato ni Santos nga misa, ang salmo nga giawit kag nato kaganina, mahimong atua gayod. Unsa may giingon sa salmo? Ang maghimo sa katarong magpuyo sa presensya sa Ginoo. Makigsunan, usa sa matarong nga buhat mao ang pagka may biabihon. Kung magbuhat kita sa matarong, magpuyo kita atubangan sa presensya sa Ginoo, pasabot ani nga kanunay taabli sa magasya nga atong gikinahanglan, nga atong madawat, ug andam usab kita kanunay sa pagbuhat, sa ipabuhat sa Ginoo nato, agi o pagsunod nato kaniya, diha sa pagka mabi-abihon. Santa Ana, inahan sa Mahal nga Birhen Maria, lula ni Jesucristo, tabangi ug ubani kami. Amen.